gaano importante man ang paghatag sa ikapulo. Kini usa ka pagsimba ug pagpasalamat sa Ginoo. Once di ay ugahinta og ikapulo og halad sa Ginoo, gikan sa tanan abot, usa di ay ka pagsimba ug pagpasalamat sa Ginoo. Munang ang Thanksgiving dili lang tinuig. Dapat sa matag adlaw kabalutan mo balik og pagpasalamat sa Ginoo. Kung gipanalaginan sa Ginoo ang imong mga pananom, daghang kag-abot, ayaw kalimot sa Ginoo. Ibalik ang para sa Ginoo, kay dili kita ang tag-iyan niya. Nagpakita kini sa atong pagtuo ug pagsalig nga ang Ginoo nagpanalangin ug nagproteksyon kanato. Mao kini ang pagpakita. Mihatag ka, mibalik ka sa tanan mong abot ngadto sa Dios, nga nagpakita ka nga ikaw nagtuog nagsalig nga ang Dios padayon nagapamuhat sa imong kinabuhi ug padayon nga nagapanalangin sa atong kinabuhi.